Duyan-duyan sa ilawom sa kakahuyan, sugba-sugba while nagtabi-tabi sa barkada ug nagkalapo kay ingon sila simentado daw ang kalsada. Weekend na sad ug laing adventure na pud ang atong ma-experience kauban ang Honda ADV Club of Cebu. Diri di ay mi nag-abot sa 7-Eleven sa Talisay para sa amuang ride karon. Grabe kalingaw ug kanindot tan-awon basta daghan mo mag-ride. Nisamot pa jud ang akong kalipay kay nag-offroad ug pinakalit. Murag mao na jud niyang exciting part ba kay nagsugod na og agi ug baha ug lapok. Ug diring dapita kay gialsa na ang amuang motor kay dili na makalabang kay nasangyad na. Medyo struggle jud ang among journey pero grabe kanindot ug kahayahay sa among gistambayan. Set up na dayon ta sa among duyan para makapahuway ug relax. Kamingaw ug kanindot jud diring dapita labaw na og ang imong madunggan kay ang mga huni sa langgam. Ug syempre, dili jud na mawala ang food trip labaw na og makagutom jud ang pagpadulong diri. Simple nga food trip kauban ang mga barkada, aw, sold na. Flex lang sa diay nako ang among Nomad Venturi nga helmet nga swak kaayo sa among adventure. Sa kalami sa pagkaon ug ka-relaxing sa palibot, aw, matik nakatug jud mi bisan sa mubo na panahon. After namo diri kay niadto dayon mi sa gitawag nila nga Little Switzerland sa Talisay. Ug mas struggle jud ang among journey kay gamay na kayo ang among giagian ug dili na jud ka maka-U-turn. Mas nalingaw jud mi og samot kay grabe kanindot sa view pag-abot namo sa among destinasyon. Sulit jud ang weekend ug napun-an na sad ang amuang outdoor adventure experience.